Bagong layang lalaki sa prisuhan ng hostage human nabulabog ang iyang pagtuli sa mga convenience store sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nagkadugo ang sulod sa usa ka convenience store sa Puro 4 sa Barangay Puerto, Cagayan de Oro City sa pagresponde sa kapulisan. Misulod kuno ang suspect nga nailang si Jim Velasco aron mangayog ininit nga tubig sa cashier diyang mideklara kini og hold up. Paspas nga miresponde ang igagaw sa tag-iya sa tindahan nga si Stephen Ochia og nakigbugno sa suspect. Apan diyang nasamdan kini, migawas siya sa tindahan og nabilin ang cashier kauban ang suspect. Dinhi gisitorya sa otoridad ang suspect nga dili pasakitan ang gi-hostage ni ining cashier. Base sa atong pulis nga nagresponde na may firefight, so ato siya i-classify nga. Hinoon, wala madugay misugot ang suspect nga musurrender. Apan dugay kining migawas, hinungdan gisulod na kini sa otoridad. Nakuyapan pa ang cashier nga si Venice Daniel Lucrida diyang na-rescue sa otoridad. Bago lang nakagawa sa city jail ang suspect tungod sa pagkalambigit sa ilegal nga droga ug membro sab kini sa Batang Mindanao 29 o BM29 gang. Kasong robbery ang ipasaka sa suspect. Mga tao dapat na sila i-hotline number sa police station, no? In kaso og na ay mga unusual nga happenings or mga suspicious character nga mga tao nga musulod sila ang tindahan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao